common gyud nga madungog nako nga description sa tao kana gyung moingon ta nga nobody is perfect. Nobody is perfect. No Moto mo na. Nobody is perfect. Di man kita perfect. Ilingi ay mong tupad na perfect ka. Nobody is perfect. Pero sa tinud-anay naabaya sa ato ginang longing, inner longing kanang gitawag og ma-perfect unta ta. Maobitan na inig-exam ning kamot kita nga maka-answer sa tanan. Nya lipay gitag ma-perfect. Naagi na nato nga joy ba nga gusto tang ma-perfect. Kana mga dalaga gusto na sila perfect ilang body. Bisan gani ka mo, perfect ang akong kilay, mayong pagkabadlis, mayong pagkakolor akong buhok, perfect yun unta. Sige gitag, ang atong effort is to become perfect, pero magsige tag ingong nobody is perfect. Ang Ginoo gitagaan ta niya og paagi aron gyud tinuod tang perfect. Ningon sa siya diri, kinahanglan magmahingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atoa sa langit. Sa in English ani, you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Hingpit ba? Why sayop? Why flaw? No? Yeah. Unsaon man pagkasimpulas gihimos Ginoo, ingon siya, higugma alang ng inyong kaaway. Ang makapa-perfect din nato kanang higugmao nato atong kaaway. Tanawa og mahigugma kasi imong kaaway unsa may mahitabo sunod, wa na gyud mo saway nimo. Perfect na ka. Pero pangaway, di ba bisag maayo kayong pagkabadlis imong kilay, sawayon lang gyapon na. Bisag manindot pa na kayong pagkahimo imong balay, pangitaan ginagsayop. Basta mangkuan ka, basta mangaway ka, kanang imong giaway, mao nay mangitag sayop nimo, adin adjud ka ma-perfect. Pero kanang nagsigig saway nato, nya ato lang gyud sigihag kana ganing hatag og maayo, moabot yung panahon nga mudaig na, wala na, perfect na. Sige, lingay mo tupad. Na gusto kang ma-perfect. Sige. Simple na. Love your enemies. Muna sa unang pagbasa, gidescribe ni San Pablo, ingon siya, kamong taga Macedonia, nahibaw ko nga gidamagan mo sa tanang kasakit o tanang pagsulay. Apan kay nagsunod mamos Ginoo, nagsubra-subra sa dang inyong kalipay. Nya tungod aning inyong kalipay, bisag kabus kayo mo, nagsigi mog tabang ngari sa laing mga simbahan nga akong gitukod. Nindot kayo, no? Kani daing taong malipayon, unsa man? Manggihatagon. Kanang mga tao nga dili malipayon daw. Basta malipayon, bisag pobre manghatagin na, basta malipayon. Nya kanus aman ta malipay kung makafeel ta nga gihigugma ta o nahigugma sabta. O niya aron unsaon nimo pagkalipay og naa kay kontrang duha ka buok. No. Malipay pa kana, labi na jud mahimong upat ka buok imong kontra, upat ka silingan galibot sa inyong balay kontra nimo, malipay pa kana. Bisan gani din simbahan mo simba ka nya niya nimong kontra dinhi. Nyangi mo pag yung kontra, ang pari pag yun, nansamo. Din adyo ka malipay. Nya mo ingon ang pari, palit mo slat. Mo ingon ka, bahala ka, mamatay ka pariya kay, di kong palit. Nya kinsa may alkansi ana. Kinsa alkansi? Ang nahigugma o ang naglagot? Oy, kusog kay na natong ingon, building maglagot. Building yung maglagot. Na ay gyud lagot-lagot dia higugma. Nakaron unsaon man paghigugma?
Ang una ginatong buhaton basta mohigugma ganita ato ginang alagaran. Kanang atong gihigugma alagari. Bisan pagwa kamo bati o kalipay diha niya, alagari siya. Kay maunay unang buhat sa gugma ang pag-alagad. Kamo mga ginikanan, higugma ba mo sa inyong mga anak? Kinsa mga ginikanana din nga nahigugma sa anak ta sa kamot? Okay. Nya, sige mog alagad sa inyong anak o siging sugo. Kinsa din hing ginikanana nga wa gyud kapanugo sa mga anak kasi gilag alagad ta sa kamot. O tanawa mga buangon lagi mo. Ingon mo nahigugma. Nya ngano sige man yung sugo. Mao na ang resulta hinon mayaw-yawan, makasab-an, usahay pa malatusan, makusian kay manugo manggon mo. Ang gugma dili manugoy mo alagad. Na si Kristo ay ang gugma sa Dios nga nagpakatao. Unsa iyang giingon? Mianhi ko aron pag-alagad ug pagpakamatay. Mao na ning ikaduha. Ang nahigugma anda mo antos ug magpakamatay sa iyang gihigugma, dili mo paantos. O kamo mga ginikanan, balik yapon ta ninyo, nahigugma mo sa inyong anak, naara ba mo itermino, ako amang ko'y anak, kamo rabay na anak, naara ba mo itermino nga ingon nga, disiplinahon ko na, usahay inyong paludhon, ako, torting linuhuray na ko sa una, nga dili lang paludhon, latoson pag yun, kay disiplinahon. Gugma pa ka na. Tubag. Ikaw dili sa nabuhaton pa dir, yabag sa nang utok ana, kisay gaingon. Kisay gaingon. Tanawa o, kana mga linatos nga anak. Tanawa, di ba maunay mga, not all ha, pero kasagaran, mahimo mga buangon sa katilingban, mga maldito, mga troublemakers. Pangutanan ang naaspresuhan, di ba kasagaran na nila dinapog, sinagpa, pinarok ang dinukol ang napresuhan karon. Kay ini kadagko mangisog mo sana sila kay matakdan man sila ng inisog. Piti sa dayon. Mao na ang resulta ng apreso. Tanawa ang kanang mga buangon nga tao, sama na mga drug addicts, kanang mga alcoholics o unsa pa diha. Inigabot ana ngadto sa rehab center unsa may buhaton. Tagaan gid sila sa tanan nga positive approach. Di gid na hisgutan ang negative kay kun mo hisgot og negative ma-trigger man sila. Nya kanusaan ang buhaton? Inigabot na sa rehab, adto sa rehab. Human na, damage na. So kung mao man ay gikinahanglan para ma-restore ang wholeness, ang health sa usa ka tawo nga nagguba ng utok, tagaan man di ay positive nga mga actions, words and actions, ang gugma mo demand sa dana. Nga kung nahigugma ta, muhatag itag positive actions and words sa atong gihigugma. Mao na siya. Mao na gipasabot ni San Pablo na ang inyong mga tabang bisag kabus kamo nakalipay sa atong simbahan, nakalipay sa atong katilingban, kaysa magsigitag demand. Mao bitaw na kanang simple kayo ha. Unsay makalipay sa tao nga dunay utang, paninglan o dili paninglan? Kana bang nakay utang ba? Unsa may makalipay nimo, paninglon imong utang o dili ka paninglan? Kanang dili paninglan, kay bao mo ana oy. Nya nganong maningil mangyud ka sa utang, nga kahibaw man kang makahatag nagkasakit sa imong isig katawo. Nya sa dihang nasakitan siya, wa man sagid siya ikabayad, na makak aron lang kadili kayo mangisog. Pagpamakak niya, imong
paningil kini saad man nga sunod buwan na sad kuno. Pag abot sunod buwan bakak raman to, na makak na pod siya. Unsa may nahitabo nimo, malipay pa ka, ikaw naningil. Wa sad ang imong kalipay. Nya kay di naman mo malipayon kamong duha, di na mo ganahan nga mutan-aw sa usag-usa. Mao na ang kanang naang utangan ikakita niya nga nagdanga-danga na tong maningilay niya, musimang og agi. Di na mo dili mo tipas ba dili na ba mo sugat kay di naman ako pag atubang siyang naong ikaw sad nga nagsigig paningil kakita kang nisimang siya magsigi na sa kag tuan ng animal ay nilihay animal da mo na utang lipay unya bayad likay ana anya unsa may sugo ni Kristo para ta malipay. Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana, makalipay gina siya. Nya, ang saman, sugot mo na, dili. Hoy, dili. Wa mo'y kalipay. Pero doon na sa siya gisulti, ingon siya, aron saan mo makalipay, kamo sang nang hulam, siguro agyod nga, aw di kamong misaad, siguro agyod nga tumano ninyo ang inyong gisaad. Pagpakamatay sa daanang maong saad nga tumanon gyud na. Mao na kining mga sugo os Ginoo dako jud kay ni siya og ikalipay. Kamong mga bana, sulay ra gud na ninyo, ayaw gyud mo pagbuhat og mga butang nga ang inyong asawa dili gusto. Bahala nag masakitan na mo, sige lang yun mong buhat sa mga butang nga gusto sa inyong asawa. Ang sa may mahitabo, mag-uol ang asawa o malipay? Niya, ang sa may mahitabo sa bana, mag-uol. Mag-uol, ay siya na kaya magsige kag buhat sa gusto sa imong asawa, imong asawa buangon guys tanan. Pero sige lang yun buhat. Moabot yung panahon nga kanang imong asawa mulipay sa na nimo kay magsigi sa nagpangitag paagi nga ang imong gusto mo'y matuman. Hangtod maglumba na mo og buhat nga mahatag ang gusto sa usag-usa. Anha na diha ang gitawag og perfect family, perfect relationship. Matod pa ni Kristo, kinahanglan mong magmahingpit sama nga ang inyong amahan hingpit. Kanus ata mahingpit kung kamaunatang mohigugma sa atong kaaway, kamaunatang muhatag og kalipay sa mga tao nga naghatag nato og kasakit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na siya, sugod karon lipayon tika. Sige na. Bahala mo diya unsaon ang iyong pagbuhat. Tige na manindog na ta.